sa mga ning sulay. Kay dili ka mo sulay, parang giingon na nimo nga dili nimo tagaan imong self ba, kay pagwas nga mo sulay ka nakita na jud nimo nga kanang opportunity nga naa kay chance ana nga mo income ka, nya dili gyapon ka mo sulay tungod kay sa imong pride nga maulaw ka, murag wala nimo tagai bitaw imong self ug kanang chance nga mo try ka ana o pareho ning pag-vlog o nya nakita nimo nga daghan na jud ning income nya wala gihapon kaning suon ana, sibig sabihin imo na nang ego nga nung wala kaning try, kay uban daghan man jud ning kita napoy uban nag-fail tungod kay ning undang sila, tungod kay giluyahan sila mo nga mas okay jud mag-try kung halimbawa mo try pud ka sa mga opportunities sa negosyo, so mas nindot jud nang sulay ka, kay at the end of the day pag magkaedad ka maisip na nimo nga may gali no ning sulay ko ani, may gali gitry na ako kay wala po ko ni try ani dili po ko siguro mo kita ani. Yung halimbawa na try nakitaan jud nimo sila nga naay ni income sila ana o nakita nimo nga ni income sila inya dili gihapon ka. So, ibig sabihin wala nimo taga imong self mo ginang uban nga dili na gyud sila bisag unsaon pa nimo alok tungod kay sarado na gyud lang mindset. Naagay tawong ana nga dili sila bukas bitaw, dili sila bukas sa mga opportunity kay ug opera nimo sila dili na gyud na sila bisag unsaon kay close minded naman sila mo nga gipangita gyud nato perminti kana yung open minded mga positibo mo jud na dali ra pud kay chance nga mo appeal sila mo na siya. Ang akong video ialok lang nako nimo ang rice coffee mo ni siya daghang kay benefits lalo na nga bawal sa mga acidic kanina ra imong i-try nga daghan po siya mga vitamins na po siya vitamins, kay gusto nimo i-check out lang diha ra sa comment section ang link.